Sa unang panahon, didto sa usa ka baryo, adunay gidungog nga usa ka agta og engkantada nga grabe gyud kahilabtanuna. Bay, nalagi bagong nagpuyo dito sa payag ni Bitoy. Kanang nagbantay dia sa sa unahan? Kana sila. Grabe wa uri sila mahadlok ba isa? Nakahilabtanon magkuno ng engkantada og agta dira nga nagpuyo sa kilid sa uma. Sus, muto man mo ng istorya nga wala man ni ebidensya. Maabitang milayas da si Bitoy bitaw kay tungod na engkantada og agta. Sus, totoo man si mo anoy. Bisan bag atong-atungon ka ng kahuya. Nya, kung naa di ka kamudagan. Nanong mudagan man ko? Kaya na pa, kakita ko gwapa. Unya og batig nang, ipagakos ka na mo. Ipagakos ra. Bisan pagkisan ako. Bantay lagi. Ay, sara goodbye. Ano nag-ukoy-ukoy man ta? Abi pa lang, bayot ta. Bisik sara din na nag-ukoy-ukoy. Oo gyud. Pailan lang kasi mo kabayot. Ako bayot. Iso gani. Ginagawa mo. Yawa na ni moy. Abi ko mo na. Ilara kasi mong kabayot. Kinsa to? Nagabati mo to bay? Muro magnasa babaw. Bay, tabang! Bay! Bay, tabang, bay! Tay! Kinsa man? Nalingigakos daw dito sa uma. Tapos, putay, hindi ko pa nagagabos niya. Kamu yung mga bata mo. Basig ko sa basura yung mga utok. Balik ka to yung mga pugas nito kay basig kauno to silang gabi ato. Hadlok kita yun? Hadlok nga kahayag pa aron. Wala sige balik ka to niyo aron di mo katilog ratos. Sige tay. Insa mo bata ah. Asam to kong asawa? Basig mo kulo po sa mga bata. Alangan mapudog asa ko. Abi mo guna kung ikatrasunod sa mga bata. Wala dong boy, dahil na mo ko nang ay sa itong mga nilabuhan. Oh no! Insap dito. Hala tay, masikat itong engkantada nga gingon ni Bitoy. Hala dong, apa sa mga bata ko, basin mo uto-uto to. Sige. Kadali mo sila katugan ng mga bata, oy. Day, mata kay mo maulit ah. Uy, Day, mata. Uy. Day. Dili na nakamata ibong mga anak bunoy. Di bata. Sige ba't mo sa kong mga anak? Ulinis lang kundi. Napayat ka pa to. Suwayi gapak kung kapak ka nako. Hapag na ha? Wala pa man na uli ang iyong tatay kung iksuon dong. Usa may nahitabo ato nila nga inarong oras sa uli naman ang tato sila. Ako kang apason sila nga no? Pili lang ka dira ha? Kaya ako sa apason imong tatay ha? Dong! Nanalang ka dira dong! Uy! Naunsa mo! Kisa man eh! Dong! Uy! What's up, Pamanoy? Shoutout ko ni Apple Opon Arangues niya. Shoutout ko ni Samaira Garzo. Ya, shoutout ko sa amigo nga naron nagtrabaho sa IT Park nga si Raymond Imbornal. Kaligo namon kay baho na kay ka.
Shoutout tayo ko ni Precious Grace Zamora. Shoutout ko ni sa akong advisor para grade 10 si Madam April Rose Bigno. Shoutout po ko sa akong duha ka classmate pag grade 10 si Enya Talawgon o si Jana Badroquilio o ni Aluna Canite. Shoutout tayo ko ni Nicolene Flores. Shoutout ko ni Dana Casas. Shoutout ko ni Alamis Ruel Jan. Shoutout ko ni Giselle Jane Granson. Shoutout ko ni Pia Cristia Abane Zote. Ay, day ko anak. Para mawakala ay! Buntod tabay!